Ma, lakaw sa mi. Oh. Ah. Unsa? Oh, sunod ko, sunod ko. Lakaw ko, ha? Bye. Lakaw ang gwapo. Pir. Ikaw ma? Ansi ko sa'yo, mo ligo ka? Gwapo kay ka to. Ikaw rin gwapo. Yo, what's up? May buntag yung tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing sa itong tanan, no? Karon kay September, October 11. 11, no? 11. October 11, alas 5:50 sa buntag, no? So, karon kay adto mi ni Bujol sa akan. Merkado sa Bugo, no? Pero kay wala pa may service. O may plite. Nami kwarta. Ang kwarta dere 100 siya, 100 oh. 100 ang kwarta. Muntag siya al. So, kani mo 100. Nagplano mi nga para palit niya ng og manok, liog. Among halang-halangon. Pero kay kuwang may budget. Among nahunaan. Lakaw yung punuan to. Baktas nila. Ano merkado nya. Ang kanang kwarta mo ni para tog liog. Masa kay lakaw yung punuan to no nya. Depende lang ni og makabot mo dito lakaw di madaa. Balik ta sa agi. Pero paningaon mo nga. Sali. Kuan mi. Makaabot ng merkado, makapalit mig manok dahil makalang-halang tanin nyo. No? So, amo na sugdag lakaw. Basta na mo kay layo para to. Mga na mong daan mga gao. Guys, oh. Biyag kuyanan. Ang amo ang lapasan na nandito eh. Re. Kana. Ara mi lapos diyo. Kana. Nandan diyo. Adto lapos mo dito. Balay. Og kalapos. Mau kanin dando. Ha? Mau ni. Masa mau ni. Ikaw na bitur guide nga. Dito ni. Sito ni. Abot ka tagbuguan ni. Wa ni ka sadar ni. Manguntag. Mau ka ni. Tarik lang tanan ni ay. Mau guro ni ingon siya. Mau kuno ni. Masih kay mau ni. Pila ko balik-balik do. Oo, dai. Ari dai yung kuan dai. Yung agianan sa una no. Anam gi kabanwa. Anam gi kabanwa non. Ingon siya nga. Tuo lang ko siya kay. Sa una nga napasya doon sa Kairan. Mo na yan daan. Asa naman ron yung mga doon sa Kairan sa una? Mana? Expire na dai. Ah, move on na, move on. Kita na po tayo lain. Lain na po nga atunon. Lain na po kasunon. Anak na siya. Hindi na ito mapugusog di igid, no? Ito ang importante. Lang-halang gid. Liyo apa sa lang. Liyo sa lang-halang. Kan nagkustanira dari do. No? Sagingan na po guys. Kuwag umal. Dati nakay ko andre hayop dire kanding pre ano kanding. Baka pwede na ito guayan dire no? Bate yo. Ayos yo. Ha? Camping pwede camping dire. Wala kan? Taban ba? Away mga sabag ro no? Hangos ako guys. Sugo ng Kalbaryo guys. Ay. Oh, yamo kayo. Tay, sika git. Tablar tag naligo ni ka butro. Basa short eh. Ah, tuo. Kumpati yun. Lakaw gid ngayo ni. Ay. Sugo na kong hangos guys. Layo pa kayo ito. Na, napata sa ikatulong mungton niya. Ikapitong mungton ba to?
May ubat nga lang mo nun. Basta kay lakaw yun. So gustuan eh. Gawas na hari adlaw mga katambay oh. Sunrise. Sunrise ba? Nalay-layo ba dyan may sa mong atuan? Ay! Baik pa gitu. Pero pas-pas may lakaw. Kaya para di may kabot sa init kayo. Pero ay problema na init kay nangandam ko, handa ko kao. Kaya bawa ko nga maabdang yun sa init. Pero layo. Sige pa? Sige pa. Sige pa tayo. Layo begitu guys. Lakaw sa mi. Jabas ba? Di ka makaano eh? Ha? Hindi na kiki. Palig unis ako, ngipon. Ta, continue walking. Kuha ko na. Kaon ba kaon? Ha? Kuha sa nagkwantuan na. Kaon tag udot sa biyabas guys. Pait yun siya. Pait yun. Tambal na. So, tambal siya sa hilab-hilab sa tiyan. O pa pamahaw. Ya, opo ka pa mainit kay pag mata lalgom taglakaw. So, di pinsa dadaan. Apod ni kay sa apod. Pero pag manad ka, wala na siya. So, kung may mga ipamati siya sa inyong mga tiyan, magutman mo, pwede mo ari mo banwa. Pwede mo udlot sa bayabas. Tambal siya guys, effective na siya. From Dr. Kwak Kwak. Doon namin sa kasada guys, kay murag na may mga tricycle ug truck ko. Kasala lang yun eh. Doon lang. Pero maglayo pag gamay. Mga banwa pa man yun. Pero magdoon lang din sa kalsada. Kaya po na to. Kaya una ko sa school rin. Guys, kasada na guys. Naging may kasada. Ilabang na mga kasada. At dito medyo. Banwa na po yan. Nasa guys, effective ganyan ang guys. Ang labas. Ang hilig sa muntiyan. Mayungit ka. Kaya mauso ya. Kaya manggahil mong bagang. Pero at least, Apod yan. bilang kagutom. Malangin ka, tabtan. Mukha lang mukha. Guys, Blind code ba? hamusan ko ano ya. Lakaw sa ganyan ya. Pagtaon. Bala na pabig. Basta eh, hindi ko sabot yung ganyan. Sabot ko. Nakachayim niya. Hindi, banwa. Kaya kasada. Banwa yung kamay. Raprod. Ay! Saka ko lang adlaw guys. Dito dito na. Makanya kayo labal ang crowds. Natsa, na-view. Dito. I love you. Tira dagat na. Dito, wala. Guys. Tunga namin guys. Kulor, ni kulor ang buka. Kulor. Namin tunga guys no. Dito siya magkakuan bitaw. Apod ng gigi siya. Apod ng gigi siya. Marang mo sabi mo sinultian. Pero okay ra to. Na, okay na kung diyan, di na kakahilab. Pero video. Pag may din eh, klaro kayo. Ano tang view dia guys oh. Daw kay hunas oh. Mumbai na ra Mumbai dia oh. Ay. Balay na mo. Ato sa balay do, so tado maho tado. Mana Mumbai gitu. Taga kono siya. Suda. Dito sa mami diri. Taga kono. Ko pa din naman yung git de. Paan pa ni? Hapit na. Kamay na lagwang. Nandito. Hapit na kumama daw. Kuha sa kuha. Tako kayo ni. Mo jangan guard diri. Tingnan diri ah. Jaga guard diri. Taga. Mami. Nakpandar ay. Pamila mami, tumpag mami. Agit. Agit mami. Daan na kami ka. Hindi ko mas. Kita ka to? Yung lili bintana ba? Ano ito? Dog ko lang. Mami boy. Tawag mong mami ha.
Sure di hay. Sure, dahil may kailan tinguga eh. Man si mami guys. Nadaghanan mami ay. Inumdum kasi mga kaagi dari sa daan kaning kasadahan. Lakaw kasi laon na no. Hilis sini sa. Sinit. At para tuon na ba? Nya. Wa ya po. Okay ra na. Kira-kira gid. Okay ra na. Palitan ta kulapon. Laping. Oh, sigma oda. Ba tagal lang. Dool lang gimi guys, gamay lang. Di pa di kay dool. Dool na lang. Nah. Betul asa? Uy. Betul ba? Asa? Are rep. Nah, mukong ni guys okay. Medyo sakit-sakit atin. Dool lang gid mi. Mura ni lakaw challenge ya. Adim ni challenge lakaw eh. Sa kay amo purpose ni makapalit may halang-halang. Nah, mukong mi kay kapoy maglakaw. Ah guys. Nah, kapamukong ni Kajot no. Medyo dool lang gid mi. So thank you guys sa nagpasakay sa mga ano sa katong barangay Gairan nga paano to? Kanang bunggo nila. Okay ra kito. Ada ulo sa bangga ya. Ada. Kira to nga Good kayo. dool lang jud kami. Gamay lang jud kuwang after kita tanya balik atay. Eh nakot na kog istorya. Muna yung magsakyan gina guys. So dito ni hunong sila. Nara sa dire. Pero okay ra to kasi nakasakay may gamay. Eh magsakit-sakit ang tail. Ayos kayo. Abot lagi. So after pila ka hours guys no? Mga 1 hour and 20 minutes. Namin dire sa Bugu City Public Market. So naabot ra jud mi sa destination guys. Amo pakitaon ron ang kuha na lang liog sa manok o ang mga lamas. So dire. Let's go. 1 kilo. Tara guys, kita na may manok guys oh. Sa kilong liog lang. Pwede na ba discount? Ay shout out sa tong vlog. Magkana na sa kilo eh. Matira na. Nah. Goods na mo ang manok. Lamat ba nga? Papaday, sokle paday. Thank you Basing. Say hi to my vlog be. Nah. Lamas. Ato eh, nahan. 54. Kita ma short eh. Okay, thank you te. Hari ni. Sokle deh. Nah. Let's go. Hah? Dito mo ka ni? Ay, tanaw-tanaw lang tayo, simut ba? Uy! Simut-simut lang ba? Pwede kami siya pan guys, butan na, kung kauban guys eh. Pagkatan kong pan. Bagbahog eh. Kira kasi. Ayaw na eh. Man. Mahal ma, 15 ma. Iya lang ba Korta ba tayo? May makaraan tao ba? Badam nagkaw. Ana na siya? Asal man, daghang mataguptan. Mana guys? Mission accomplished na mong pag-aris. Nakapalat may manok, nanay lamas, nada. Libre si Bujo Lugpan, naghari kwarta bata. Abi na 100 ay ang dapod. So, madyan na extra money eh. Buto mo, kakaon yun no? Oh. So gud mig lakaw pa dong pauli guys. Adto na ni. So ini pas ni gamay kay sugod-sugod ra mag-init. Huh? Kaon. Ya budul. Kuto sa mong sugatan guys. Muntanaw sa kuha guys. Ano sa kong kao. Kaya wala ko kuha to ano. Kasi ba. Ora gili ni. Tatay. Tanaw lagi. Tanaw semua eh. Semua usaha. Orang mana vulkan semua eh. Ari medre guys, agi medre guys. Kulpi yo? Kulpi.
Bayan dami niya. Pamay nagbantay. Papumay sa kinan. Libre ta sa tulpi, lapos ra largo. May naka-advantage ya. Naka-disadvantage lang. Kapay naglakaw. Pero exercise siya guys. Kaya siya. Ang walking in the morning, may exercise siya. Papasko ka sa lawas. Hapit ang bligsin nun yata eh. Ha? Chicks yun ako na ta. Nga, ang buglaki no? Normal na siya. Pero di kita siya mayo. Ay. So gura bughangos guys. Jawo, ano ulit? Ma'am. Mamoy ba, mamoy. Ini naik mo agi ato pa dong. Multi ka. Nika bala. Para din. Good. Unsay sayin para mo sakay nga way bayad. Lah, good job. Good job. Apa mo agi? Nah, mulingil lagi suka lo. Kita suka mulingil suka. Hah? Nah, gitu, no? Lewat tayo yab, sige lang kita tanaw ni. Tutob kita sa tanaw. Kita kaingon. Kaingon ta pero di kita tuhuan. Linges ko ang tawron. Alay. Uy, init. Lah. Ini. Kuy ko na ko no. Para ba? Asa mo dong? Asa mo? Ano patambal mi diri mo? Patambal ako. Ayaw. Unsa na dong? Hubag lagi. Lah, si bako. Yoy taon. Ano tagwa ko no? Lay lang mama. Loy aw lagi. Lamas eh. Lamas ako. Di mo katarong dong eh. Buwang mo ka dong. Sabong ano? Ano bagsa? Sakit mo. Sakit mo. Katawa ko rin. Tawa lo. Ay lamas mo. Itu pakita lang mo naman no. Kalangan lang kita. Kalangan lang ito mo. Hey guys. Faktor kayo mabot mo sa mua. Rancho na nih. Rancho na. Di ba? Kaya ba? Kumbate ba? Di ba ba? Good pa ko no. Good pa. Labam. Sige lagmamo. Tapos namin sa Barangay Pandan guys no. Mga pa magiging kasakay. Kapag iyagi nga multicab. Kung ang balay ni Bojulo. Puhon. Bako. Sugot ka pastingan ka na. Di ko eh. Di kapan mo ta. Unya na lang. Pero oras na to. Oras na to. Wag tayo mabuhat na. So, lakaw sa may kinahinay guys. Hinaot mi nga magian mi ring multicab. Ingit lagi check so good yun. Pero doldo lang lami pandan naman eh. Sunod sa pandan. Sunod dakit na no? Bakit mo mo? Dakit. mo. Bahay mo to. Saman. Unahan. Bahay na po. Bahay sa Mercano. Apartment rin bago do. Suta. Amo na diha. Mama dia. Wala si mama speakers na dire. Sige kita pangangkog bahay na ni. Ha? Bala na. Atis na tayo balay daghan. Kuto sa pangangkon ron basin dai pohon maabot panahon na tayo balay na dako no. Kaloyan ba? Pero lakaw sa kita. Wagi kita sa kinan yun. Wagi ka pamukong eh. So, sige lang pohon. Basin dai. Labanan das panahon mo no. Kita na po na inana. Mura mo nagligid. Apa ta sila mo ron? Ugma apa gyapon? Dugayo sa ligid hinay to ligid eh. Kita. Unahan tamo dato. Musabang sa mga sito tao. Dugay to. Tuton may dato na diha. Di mo hatag noon. Sige lang pohon madato ang tumanon. Manghatag gyud mga pare sa tuwa karon. Pohon. Og di ka masayo diha. Ayaw yung taon itugot. So, namin dari sa kawan guys no? Laray. Kami sa barangay Bungtod. Lakaw ulit. Di mo kami nagi kalsada kay lungkat dito. Arim nagi shortcut. Uwa ko nang nagi eskwelahan. Kaya na ko na yung mga ma'am dito.
Oo, ang kauban. Ah, kanin na. Lapos niya dito sa duol sa mua. Oh. Sakit kita kung tiil gid. Mut lang. Ya, wa mo ni sakit sa tiil oh. Ha? Benod na. Ah. Lakaw ta to padung nya. Update lang tamo og asa na dapit. Oh, lapos na kalabang namin no sa Laray, Boundary. Sitio Laray, Barangay Bungtod. Boundary na sa Dakit. Dire Dakit na ni siya dire kani. Da kanang ikaw amang kuyanan. Wala, nang kuyanan Dakit na siya. Kana siya iglapas mo ng saging kana saging nga. Wala boundary. Dire kani saging nga Barangay Bungtod ning saging nga kani. Kani saging nga kani pika saging kani atbang oh. Barangay Dakit na siya. Nga mo na siya tunga. Karang barangay Dakit na mi guys. Hawa na. Nadahan lubi oh. Aman. Wag. Bad ko no. Araw. Ha? Bad na ko na mong haglubi guys. Terus kung pa lang kita mi nag-vlog no. Pares pa lang sa una. Pwede lang kita mi manguha. Ang amo ka lang kay basta niya madakpan mi istorya. Na ebidensya na video. Pero yan ta may labot ay kay. Bad na doon bad. King mo lang uhaw tos balay. Sa una totoo tong kuan. Bugoy pa ni siya oh. Na bagong buhay na magpinit siya. Wag. Wag. Ang bunga unto. Bunga guys oh. Okay guys, pero ato na yung taon ko ho kay. Dito na magbuhat og mga bati. Manguha mig lubi, mga awat may dito sa mga apuhan. Ito na may sa mong kaliwat manguha pero dire sa lain din atong labot dire kay. Mga sa ata bad. Kuwit na rin lubi. Ito yung lubi. Ay, so lakaw na po mi guys. Balik guys. Hapit na kita maabot balay. Gamay lang ikuwang. Di naman ni down. Sagdot mo ganyan. Mawa lang down. Mau ni? Sakto gini gud. Mo gini ka. Bakon. Ko ato. Hindi na mapatala. Banua naman ni guys. Namin tour guide na ko eh. Hindi ni mao. Pasti na. Nyawa na. Slide na lagi. Nah, ngata gid. Nanguga eh. Dapo ko kang yamog ba. Mau na eh. Mau na. Ba kita bisa kasa. Dira ba labaw ni. Diha lagi. Pare ta dire. Tuik na kayo. Dili lang. Diha. Lapos sa kasada dapit sa tuwa. Atong kontra rin no. Bitin dagit. Nah, dangugan kung tiil eh. Una. Kuyawan ko. Bitin. Ay bitin dia. Nah, yamong na pod. Tulay. Tulay gid. Ngori lang mo matiil guys oh. Dapo kayo nga basa. Dangog nga katol. Programay na jud kuang guys. Duol na gimis mga guys. Mahalo to gani halang-halang ron. Mo rin kakapay higop sa bodo. Hang kay di po mahigop. Sakto-sakto lang. Medyo hang ran siya. Yo. Siba? Medyo hoy buang. Lah, kulong gamo. Buyag. Wabo ka. Di. Lapay. Murag inana. Kato na kuha na latag ba. Tao na. Yan itong video guys ha. Sa pag nang guys, yung mga hugta dito sa kilid oh. Gamay kita. Army ba? Tubo eh. Tubo ba? Army din? Kamang eh. Ah. Ito. Lagi. Tuan sa masa itong tiil ha. Matay hulukot kas kilid. Huwag ka ito boss. Dah. One step forward. Da. Bidagan be. Bro, minta gulit agad na. Magang kita pa sir good. Ya, salamat. Hawa na guys. Hayag na. Dara. Dara. Sada na kita on. Sada na unahan. Kita fighter guys. Kita kakak ba? Mang kakak. Ha.
Na? Ko? Di klaro? Ha? Di mo klaro? Oh. Ko. Doon lang kami mga ga. Doon lang jud kami. Yes, man nga. Tumahawag. So, diri lang may agi sa katong kani nga daan. Banwa na kay nga daan no. Muni daan na mo sa una, sa katong wala po tong kalsada da. Bang na kalsada da. Ngigi ano to ganang buntag. Na lang bala dito ni pare. Ang balay lang pare kita no. Lang gaga brownie ba. So, Sinyas na. doon lang kami. Naabot ta kami sa mong padulngan. Nauli ra pud may sa mong ulianan. Nya, luto na tanay kaput ito, no? Luto. So, ato na magkita balik silang gaga brownie. Makbon! Hain ka! Hoy! Am ka! Get out! Get out! Ga! Sana! Be, laboy, laboy. Sige, labo ga kay mama. Sige ha? Ano to? Oh, nalamos oh. Diyan ang kaon pa. Ay, kwarta wa. Mga korta. Dok. Kaka, mo na. Bi. Kuha din no. Nako kaka. Asa may ka? Kuha ko ano to? Ato ko kuha utan na ara tangaon ha. Ayo. Ngakot ko sa kaha day. Manalong. Ano may ka? Amo lagi pagka Domingo, Domingo subat. Ma, natay utan ma. Domingo. Domingo Unggos. ta no? Domingo. Magdako na ni ma. Ma, magdako na nito. Ha? Huy. Nukot mo tanang kaha. Bayo ko tatawat na isus kung kwarta nga kon tiwas gid yo. Saya gid. Tubig. Hoyo. Amo. Musta ang going na to dia? Musta tong going dia? Gin sa nung pagkatlok. Ha? Wag tingog day. Ya. Ini harga dari pabot? Pawai seperti itu. Ruga malata munggos. Halay. Lingko ko mo ay kapay sakit kunti lay. Mahal mi guys. Ang sudah no. Nada guys. Munggi ba munggi. Naglata na sa gaga to sugod. Ano naga? Bisa sin na gini mo. Wasan si ba? Lah, Ay teknik. teknik ko. Ano si teknik ya ha? Oh, sa mga chip cook mo. Ha? Ana gid niya kasin. Pero na tubig. Lata na sa manok nga ngamin dire. Kamu sami? Kamu sad dia. Pangano pamahaw no. Ako bina. Wala mo tanaw. Ano manggol. Sunod ban. Tinawar si Burlas sayap. May kumhibag lamas Burlas ba? Lasoy lahat. Lasing hewa. Waya mi magawa lamas si Burlas. Dia tengah sili dia tengah. Ada tengah. Kana sa baka lamik ko. Te, Kapat. ani pulis di diri. Sama naglabaw guys. Ay, manok. Gamas kani sili. Sili. Hangan juga nih guys. Halang-halang gini siya. No? Halang-halang gini ga kay daghan man sili. Ambak. Diray hangay. Hang. Unsa ni buta eh? Keren ko no. Ang pipir deh. Pipir. Sana. Butan deh oh. Dia lang plata na. Napapari sa tuba no sus sama. Tuba na sa ayun eh. Dia sa tamag inom eh. Lain tiyan ko. Igap. Hang pagkat. Buta na balde bro. Buta na sa gawa sa muranas deh. Wala gyud tanaw. Hindi subuang sili eh. Ang sili ba? Hindi subuang sili. Tulo Ji. Ji, saboy. Saboy ko kan. Lisar ko putang na. Saboy ko sa kapitsil. Ugot balit. Ji, gigit. Na, alam na. Mana? Nah, dekat sabaw eh. Mo pas no. Nahin lang. Di. Di, yabo. Di. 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 Ako yabo ko na tananay. Na. Di. Gigit. Bunod. Di. Puling saya. Ahurot na eh. Da.
Kausara? Videographer ba? Ipakuan lagi ng ayos li. Lahi yung bata lagi patimpla siya nag-video. Kasi tinga. Ay may bata kay buotan gano. Wala kang storya largo gihol. O pag isuguan ay trabaho na. O pag ikaman na nagdagan ay. Wala kanindot na ng titing. Lah. Ulo. Lapot kayo? Lubra pa dai. Sana naman oh. Deep sick ate kita. Ate. Ato ba lighting? Nay, katukunong sobra ganyan buntag nay. Usa lang ka plato, sawa lang tanya, daw kutsara ha. O kanon. O si kuha lang to dito. Dapat ang tayo, video nimo. Inigo nimo magbutang pa kapadong, ana. Nga nabutangan na wala na ka nag video. Iya busang manok. O kanay ako. Ako ang kanon butangi, para makita sa imong video ba nga. Nakuha nimo video, wala na kuan. Wa ba na kuan lagi? Kamanta. Ting, kau ting. Ting, atod niya ato ting. Cara balik ni cara ting. Sayuhan ni udto Alas 10 pa. Kumbati ra ba templado? Ha? Real. Nah, good try. Dili good kayo. Mag GR ba? Hindi sa sugot okay ra. Okay kayo. Kumbati kaon. So that's all for this vlog mga katambay no. Manami kaon. Busog na. Nga doka-doka na sad. Ako ba no? Anjolo. Je. Budlat. Okay kayo? Ga. Kumbati. Kita. So manamon challenge no sa mga galingon no nga kanang moto sa merkado nga maglakaw mi. Pero nakapamukong may ganiha pero dito siya sakay kay bukong mo to no. Adyo tra kay to nya. Basta na mo yung mga gusto nga i-challenge siya sa mga no nga pwede na mo makaya na mo bahaton, pwede na mo i-challenge comment down below na ninyo. Kung kaya na mo bahaton ninyo challenge sa mga bahaton naman na. Bahaton ako dai kay basta niya napuni sila ka. Basta kay pakitaan ta bagay nga mabuhatan na yung challenge. Kunya ug namoy gusto pud mo sponsor og mga pagkaon diha manok or unsa pa na diha ato na i-promote yung mga negosyo ng manok o karne. Hoy, sama na. Sa ko na dio. Per. Amen. Amen. Dito dia. Dara. So, ato sa sunod kayo no. Kita tayo balik. Ay mo kapulan, ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, subscribe. Kanang pabilin mo sa pagsubaybay no. Sa Ganoy TV, Anay out. See you.